sulti mo nga yanggot sa imong sakop nga na tintal siya gumikan sa kawadon yang gidawat ng 1,000. Gumikan sa kawadon pero dili tungod kay ipalit niya og bugas, no? Para kay naa siya palit siya solar para mahayagan. Para nako ha, so pasensyahan lang jud ta, dili jud na siya pwedeng matolerate. Di jud pwedeng matolerate. Now, sa ako nang giingon, pagsugod pa lang, I hope musulti ka sa tinuod, pero dugay pag yun kaya siya ni sulti sa tinuod. Niabot pa sa punto nga niisap ako sa kuntingog, una pa siya ni sulti sa tinuod, una pa siya makuan. So, nagpasalamat ko sa complaint nga gipaabot sa ato opisina through gikan nimo Sir John, no, Salde. Salamat kaayo. Manghinaot ko nga akong i-encourage ang uban nga kinsa man ninyo ang nabuhatan niini, dili lang kining enforcer nga niya karon sa Kontubangan, kundi bisan kinsa sa mga enforcer nga gipangwartahan mo, rest assured dili jud ko mo tolerate sa ingon anak nga behavior, ingon anak nga pagpangabuso. Ako jud mong kamo nga complainant, ako jud mong atubangon, mahimog tabangan ta mo haron lang jud mo padayon sa inyong reklamo batok sa ato ang enforcer. Unsa status ano niya ma'am? Sa pagkakaroon ako siya embargohan sa iyang citation, unya ako siyang i-ground kay under pa man siya sa appointment, ako sa siyang i-ground ganhi sa sud sa compound sa CCTO, unya while we will be making our report to HRDO. Mahuman niya yung 6 months nga kontrata? I don't think so. But depende na kay murag daghan man siya sa gi-mention na niya ganina, daghan man siya backer mao. Ang kanida siya wala na ni nako siya renew by January tungod kay more than 60 na siya. So mao man to diha man to instruction gikan sa HR nga atoan na lang silang advice to retire. So but ni pursige gyud siya unya naa siya mga nakita nga mga agianan nakasubay sa minarunong nga istorya, nakasubay sa subok na rinyuhan. So mao na siya ang nahitabo niya nga kani wa niya gi-value ba ang mga tao nga nitabang niya nga makabalik siya og trabaho na inganyo o na tinta lang yun siya sa gamay nga amount. Tungod sa iya nang gipong, tungod sa iyang kalisod. So, mauna siya. So, ato anang buhatan og report. And never would I tolerate dishonesty. Mausad na ang kang mayor, niya mausad na ang akong puyan.